Mga kakriba, lain usab nga lugar ang atong adtuon. Naada mabuhiti mailhan sa atong episode this week. Tara, ug suruyon ta ang lugar sa Barangay Bilwang, Isabelete. 12 minutos o 6 ka kilometro lang ang biyaheon gikan sa lungsod. Ang atong pagahisgutan karon kini may tungod sa agrikultura ug atong adtuon ang Kamalig ni Tinglay Goats Farm. Laki ng dagto dito daw. Laki ng dagto dito. Kung gawin ito dito ako. Nandito gani. Gabi alis dito. Pagdala, tubig. Ang kining Kamalig ni Tinglay, gikuha niya sa ngalan sa ilang apuhan, Dirting o Ulay. Gitukod ang Kamalig ni Tinglay ni atong March 2016 for land preparation through organic vegetable farming. Paan lang kaning pantong kuan, after Yolanda, nagsuri-suri mi sa tagiyaan ni nga. Hindi ni mayo nga kanang business ba. Kaya nagasuroy man mi sa Binabay. Nga, inganim ka pong ila, goat farming. Pero pag start yun na mo ani, kuan nga mo, nani manok, mga itik, bibi dire, nga mga gulay. Pero sa naglabay na tuig, amo nakita nga ang goat farming mas nindot siya, labi na sa dairy. Kay sa ako kung sa pag lansya na ko sa bahinan ning sa dairy goat farming, ang usagod ka lactation period maka-earn ni og pinakagamay ng 35,000 sa lactation period. Kanya ang kanipag yung hugaw niya, ang yan tae, ma-decompose na mo, hamo sad silang ma-convert into vermicast. Kanya magkuhan niya pag source sa income, gamit sad sa mga tanong na mo. Ang vermicast usa kini sa epektibo sa pagpaspas o pagtubo sa tanom tungod sa taas ang pagtubo sa sustansya nga ani-ani ini. Mga kakriba, mangutanaw sa ta kung unsang klase sa kanding ang ani adinhi. Ang klase sa among kanding diri, tulon ni ka klase na may Nubian, napod ni Saanin o Overhasley. Pero ang 80% ni ini nga population diri is purely Nubian yun. Kaya ang Nubian, may among napili kay taas mo guni siya butterfat. Kanya creamy ang iyang gatas. Muna nga ang Nubian may among pabor yun. Mga kakriba, mangutanaw usab ta kung unsang klase sa sagbot ang pwedeng ipakaon nila. Ang among pagkaon diri sa kanding, nagdahan isang klase na may Indigofera, Trichantera, Mulberry, Rinsuni, Leminja, o ang mga indigenous nga mga sagbot sa bukid. Kaya among kuning gianad sila kay sa ating huwaw ba. May na nga makabaw na sila. Pero na ako'y mga buffer pod na pagkaon na may silage nga corn silage. Mga kakriba, anao sab sila ikapasigarmong produkto sama sa gatas nga adunay tulo ka klase. Ang among produkto pa karon kining plain lang, kaya ang choco mo ka nahunong sa mi, bisan nga kani nahunong mi kay tungod sa amo ang milk feeding program sa gobyerno. Kay weekly gid mi og 1,000 liters. Mo na nga giunasan namo ang amo ang project sa government. Aduna usab sila sabon. O kalamansi puree. Usasan sa among produkto diri sa Kamalig ni Tinglay kining kalamansi. Nya nag-process nami kalamansi puree, gibatol namo na karon na nahunong lang mi kay hinay nam sad ang kuanggod ang bunga ba. Nya di pud ko kakumpra dito sa layo kay tungod aning pandemic. Kabalo ba mo mga kakriba?
nga ang kamalig ni Tinglay Goats Farm ang usa sa nahimong accredited by ATI-R8 o Agricultural Training Institute as learning site ni atong June 5, 2016. Ug ang tibuok Region 8 niini nagkahiusa sa pagtuon sa panaw o learning journey parte sa Kanding. Og nagsugod sila sa ilang napulo ka native nga kanding ni atong February 2017. Ug guman sa 4 ka buwan, nakuha usab nila ang genetic goats ni atong June 2017 sa parehong tuig. March 10, 2018, nasugdan ang ilang commercial milk production. Pagkahuman sa 2 ka bulan, May 2018, natukod usab ang ilang ikaduhang balay sa kanding. Pre mga kakriba, niatusab ko sa Municipal Agriculture's Office and Farmers Information Center sa lungsod sa Isabel. So, karon nga situation nga pandemic, ang mga tao balik na sila sa farm kay para in support sa lack of food ba. Nga labi na wala dili kayo sila makalakaw, so ang uban ang kuanan na adto na lang gid sila sa farm. So kaning kuan in terms sa goat nga industry na ay association diri sa Isabel, kaning Isabel Goat Research Association, supported na sila sa DA o sa LGU. So gi-provide na sila og mga upgraded nga mga stocks katong mga members o trainings, nasa mga trainings related sa goat production. In fact, naatay usa ka kaning sa kamalig ni Tinglay nga sa engaged na sila sa dairy. Pero ang kaning sa Isabel Goat Research more on production pa na sila. Sana sila sa beneficiary pod sa under sa Yolanda Rehabilitation and Reconstruction Program. Ito naka-avail sila o mga kanang mga not only goats, apil na gani ang poultry sa layer. So silang association. So active na silang association. Muna nga, daghan po ang support nga gihatag sa ila. So hello guys, so muna ilahang kuan whiteboard. O ito mo kayo malugas. Ano lang mo pang... Ang among buhaton usab mga kakriba ang pagkuha sa gatas o milking parlor. Una nga buhaton sa dili pakuhaan og gatas ang maong kanding. Kapuhan usa ang tutoy gamit ang tela. Para may baluan o ma-determine ang maayo og dekalidad ang maong gatas, nagamit mi og mass tightness detector. Kung 250 pataas ang pagbasa sa maong test, nagpamatuod kini nga maayo og dekalidad ang gatas. Pero ubos sa 250 ang pagbasa sa test, dili maayo ang kalidad sa gatas ug kini ipainom sa mga batang kanding. Swerte ang kamalig ni Tinglay kay wala pa usab sila nakasinati nga mubo ang kalidad sa ilang gatas. Good job mga kakriba. Syempre mga kakriba, musuway usab ang inyong bida sa pagpuga ug gatas. Pagkahuman sa pagkuha og gatas, butangan usab kini og betadine para walay makasulod nga bakterya sa tutoy sa kanding. So mga kakriba, muari na ta diriya, musulod na ta diriya sa ilahang processing area. So tara. Sa dili pa mosulod sa processing area, kinahanglan nga magsulot og butas, pagbutang og alcohol o pagsulot sa laboratory gown. Time sa mga kakriba, naglisod ko pagsulod sa maong laboratory gown. Karon na, napapay dako-dako ani sir ninyo? Ay, success! Gikan dito ang gatas na isulod isang kan kani sulod
Oo niya. Ikan dito, amoy process dire sa automatic pasteurizer. Oo. Niya, pag humano process, amo sa batol, isulod na mo dire. Sa pagkakaroon, kuhan pa rin ang fresh neck. Ang fresh na siya, nakasilupin ang fresh kay para na namo sa amuang kontrata sa maasin o sa Sunday Lady nga kuhan, kaning milk feeding program. Nga mo ni siya ang sobra sa milk feeding sa Isabel, Merida o Matlang. Nahuman na ni sa among first batch. Populi, second batch, abot na sa ini yung mong ipanggamit, mga food grade ni, mga stainless. Kaya mamagin siya ganito sa processing loop. Nga ka na yung bago nga machine. Ang isa lang dito automatic sewing machine. Di pa namin sa dugay ni Ambot. Mapundos ni siya o 2,000 sachet per hour. Ug mao kini ang ilang produkto. Sa pagkakaroon, nagsugod na niya itong 2019 sa kiningamong choco o mocha flavor nga gatas. Kanya sa pagkakaroon mo ipasigarbo nga kiningamo ganing gatas sa namugoy milk feeding program ba sa gobyerno. Gani nakahumanan ni sa first batch sa Isabel o Merida, Matlang. Nya gani napag ni next na pod na batch sa Maasin o gato sa Tibok Sardin Leyte. Ang ilasad noon nga huan ilang tawagining natilawan nila ang gatas sa kanang sa milk feeding. Nindot man sa dang ang resulta. Lami siya. Maayagid siya. Yay! Mamay lang. So, dong, pila man ka kilo ang inyong kwaonon kada adlaw para pagpakaon sa kanding? 250 kilos. Mga kakreba, ang kamalig ni Tinglay nakadawat usab sila og award gikan sa Visayas State University Agricultural Training Institute Regional Training Center 8 nga usa sila sa Outstanding Livestock Farmer tuig 2019 ug dako kining may pasigarbo sa atong lungsod. Nagwala ka, Jack. Ako silang gingnan nga mo subscribe sa akong YouTube channel. Oh, ingat siya mo subscribe na. Sige na, subscribe na. And that's it mga kakriba. So dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa kaning nga episode. Salamat kayo diay nila ni Sir Ninyo Cartagena sa pag-welcome na mong nga diri nga dapit diri sa Barangay Pasel Bilwang, Isabel Leyte. Og sa tanan nga mga staff og mga kauban niya karon diri sa Goats Farm. Salamat kayo. Og sa akong kauban ni karon, ang akong special guest mao si Jonalyn. So si Jonalyn. So salamat kayo sa pagbisita og ang pangutanan nako, kumusta ang imong pagsuri-suroy diri kauban nako ni Kuya Ninyo. Sa man imong mga pinakanindot nga experience diri sa Kamalig Meeting Live. Well, hi! Sige, saan? Ang pinakanindot ng mga experience diya sa may... Pag-feeding. Pag-feeding. Or So, cute kayo. Day ko ni pinitan or day ko. Oh, wait, pagkuha sa gatas, no? Gato. Pagkuha sa gatas. Pagkuha sa gatas, unya sa pagpagkaon, wabandi ko to experience ganyan pagkuha sa pagkaon nila. So,
usa pod sa pinakaganahan po nako ang ilang processing area ngano limpyo kaayo na tanan ang ilang kuan so katong nagsulot mi katong butas, boots, then ang katong ilahang uniform. Murang lab gown, Oh, laboratory lab gown, laboratory gown. Oo. So mo to siya. So nindot kayo limpyo ka inyong mga nakita o palihog ko ninyo anhi diri, palihog jud mo bisita nga ria o diri ninyo ma-experience usab ang mga kadang sa tanan nga mga nagnegosyo o kabahin sa mga agrikultura, sa agriculture. So diri ninyo makita so na sila yung mga maisan, mga kalamansi o unsa pa diha nga klase nga kwan. So diri ninyo ma-experience. O katong usa po di ay sa mga gipangkuan nila diri ang ilang manure kanang ilang mga waste sa kanding. So magamit siya labi na sa mga plantito o plantita nato diha nga mga taga Isabilanon. So pwede ninyo makaari mo diri makabisita mo og nakalimot na ko pagpanguhan ni Sir ninyo kung pila ang kilo, pila ang mabaligya ba ng manure nga pwede niyo mabutang sa inyong mga tanom. So mao ra to mga kakreba, salamat kayo sa inyong pagsuporta. Og ayaw mo pagkalimot nga mo subscribe sa akong YouTube channel Real Japet. Og ayaw ninyo kalimta mag-like og i-share, syempre i-subscribe og i-hit ninyo ang notification bell para updated mo sa atong mga video nga bago na pod nga i-upload. So daghan kayong salamat and peace you. Bye.